Naghatag og departure honors ang Tactical Operations Wing Eastern Mindanao sa mga namatay sa paghagsa sa Super UV helicopter sa Barangay Sabud, Loreto, Agusan del Sur ni adtong Nobyembre 4, 2025. Gihimo ang departure honors sa Davao Air Station. Unom ang sakay sa helicopter nga padulong unta magpahigayon og rapid damage assessment and needs at analysis kung agda na operation sa epekto sa bagyong Tino. Pagkaugma na Nobyembre 5 nakuha ang patay nga lawas nila. Namatay sa nahagsa nga helicopter sila Captain Polly Dumagan, Second Lieutenant Royce Luis Camigla nga piloto sa chopper. Air crew nga sila Sergeant Ives Sihub, Sergeant John Christopher Golfo, Airman First Class Erickson Merico ug Airman Amir Kaidar Apion. Karong adlaw Nobyembre 7, 2025, giduyugan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang kasub-anan sa pamilya sa nangamatay nga airman. Gibisita mismo ni PBBM ang haya nila Captain Pauli Dumagan ug Second Lieutenant Royce Luis Camigla sa Colonel Jesus Villamor Airway sa Pasig City. Gisugat mismo ni Major General Pablo Rostia, Acting Vice Commander sa Philippine Air Force ug ubang mga opisyal. Atol sa pagbisita sa presidente, giilan niini ang heroism, sakripisyo, kaisog ug dedikasyon sa mga nangamatay nga ang misyon mao ang pagtabang sa mga apektado sa bagyong Tino. Peng Alinio, Newsline Philippines. Stay safe.